Upat ka mga bata ang biriklamong giamong-amungan sa 49 anyos nga usa ka e-bike driver sa Pardo ning Dakbayan, Sugbo. Naglakip kini sa duha ka mga laki o duha ka mga babae di nang usa giingong gilugos gyud sa suspek nga nasikop sa usab sa kapulisan. Ano ang report? Midangop sa Women's Desk sa Pardo Police Station ang upat ka mga biktima uban ang ilang mga ginikanan. Kadugo ra ang mga biktima nga nag-edad 7, 8, 9 o 10 anyos nga puros mitumbok sa lalaking suspek nga may among-among kanila. Hinungdan nga nadakpan dayon sa mga otoridad ang suspek nga 49 anyos nga si Falcondo Tabora. Suma sa mga ginikanan ay hitabo ang pagpangmolestiya sa ilang mga anak ni adtong Setyembre pa. Ang 10 anyos nga babae ang giingong gilugos gyud sa suspek samtang ang tulo Gimolestiya pinaagi sa paghinol sa mga pribadong party sa lawas. Gihikap ang yang kuan kinataw sa laki. Kano sa man ang kadaghan ba daw? Kausara man kuno kay lahiluhon man sila og kwarta sa laki pasakay-sakayon bagton ra sa eskwelahan. Ang istorya inshallah, iya man jud gihilabtan la. Yang interview niya sir kani ingon man siya pagsulti nga insya gisampungan biya la ang akong mata. Sa interview gisampungan kun yang mata ng tawo. Gidala ko man sa CR. Gidugang sa mga ginikanan nga wa sila makailas sa suspek kapan sa paghulagway sa mga bata giingong gihaylo sila nga pasakyon sa e-bike o gihatagan usab og kwarta bugti sa lawtang tinguha. Gihikay na sa kapulisan ang pagsangat og kaso batok sa suspek. Kaning bata ang kaning biktima karon nato iyang gilubos niaging buwan last August o September. So kaduwa nga gayon. Oo, kaduha. Base sa atong interview kaduha. Apan hugot nga gipanghamakak sa suspek ang pasangil. Naa di mga saksikan, may habal-habal sa diri mga uyuan, marag suya sa kuha. Nakin o kanang lagaman mo sa kanya akong e-bike. Mo gisuyaan ko. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.